Esther Kapitulo 7. Busa ang hari ug si Aman mingadto sa kumbira ni Esther nga reyna. Ug ang hari miingon pag-usab kang Esther sa ikaduhang adlaw didto sa kumbira sa vino, "Unsay imong pangayoon, reyna nga Esther? Ug kini igahatag kanimo. Ug unsay imong ihangyo? Bisan pa sa katunga sa gingharian kana pagabuhaton." Ug si Esther nga reyna mitubag og namulong, "Kung ako nakapahimuot kanimo sa imong pagtan-aw, o hari, ug kung kini nakapahimuot sa hari, ihatag kanako ang akong kinabuhi tungod sa akong paghangyo ug ang akong katawhan tungod sa akong gipangayo. Kay kami gibaligya, ako ug ang akong katawhan, aron pagalaglagon ug pagapatyon ug pagapuhuon. Apan kung kami gibaligya ingon nga mga binihag nga lalaki ug babayi, nihilom ako. Bisan ang kabatok dili makabalos tungod sa kadaot sa hari." Unya mitubag ang hari nga si Asuero ug miingon kang Esther nga reyna, "Kinsa ba siya? Ug hain ba kadtong nagapagahi sa iyang kasing-kasing aron pagbuhat ni ana?" Ug si Esther miingon, "Usa ka kabatok ug usa ka kaaway, bisan kining dautan nga Aman." Unya si Aman nahadlok sa tubangan sa hari ug sa reyna. Ug ang hari mitindog sa iyang kasuko gikan sa kumbira sa vino ug miadto sa tanaman sa palasyo. Ug si Aman mitindog aron sa paghangyo tungod sa iyang kinabuhi kang Esther nga reyna. Kay nakita niya nga may kadautan nga gihuna-huna kaniya ang hari. Unya ang hari mibalik ngadto sa tanaman sa palasyo sa dapit diin gihimo ang kumbira sa vino. Ug si Aman napukan ibabaw sa lingkuranan diin si Esther magalingkod. Unya miingon ang hari, "Magapugos ba siya sa reyna sa tubangan ko dinhi sa balay?" Samtang ang pulong migula gikan sa baba sa hari, ilang gitabunan ang nawong ni Aman. Unya namulong si Harbona, usa sa mga tinugyanan sa atubangan sa hari, ania karon usab ang bitayan nga may kalim-an sa maniko kahabogon nga gihimo ni Aman alang kang Mardoqueo nga namulong og maayo sa hari, nagatindog didto sa balay ni Aman. Ug ang hari mingon, "Bitaya siya ni ana." Busa ilang gibitay si Aman sa bitayan nga iyang giandam alang kang Mardoqueo. Unya ang kaligutgot sa hari nahupay.